Hello, Mother. Welcome to my vlog. Good morning. It's good morning paghapon. Ay, abi na ko kuan. Okay, amo bahatong karong adlaw magturon mi. Mother-daughter tandem cooking. Turon. Okay. Muni nga among gipalit nga spring roll. Lami daw siya, si Mother pa. So, ang saging mo ni siya. Tapos, kay wa man mi nangka, palit nagpalit. So, daghanon lang na mo og sugar. Mo na siya ingon sa among amiga nga si Sharon. Daghana lang sugar. Tapos, ang papilit siya sa dulo, tubig lang siya. Okay, kung naa pa mi nangka, ang sabaw unta sa nangka amo ang ikuan. Papilit pero wa man tubig na lang. So man nila no, so man na naka-wrap na si Mother. Daghan na yung na-wrap. Yan. Say hi ka muna. Tangdangala imong mask ana like. Di na lang. Adi lang dan yatang tangon. Okay. Tapos sorry. Nam ko yung mask good. Tapos nami kuan guys, nami cherry. Natag na sa ako, ikaw niya si Johnny. Nag-cherry picking sila kahapon. Di pa kayo siya tamis kay bago pa. Hindi pa kasi hinog pa. Alright. I-update naman ako niya guys. Maghuman namin yan hinog wrap tapos magluto. So, itong tanawin si Mother niya. Ano yan yung pag-wrap ang turon. Okay. Step 1, just kuha kag kuan wrapper imong ibutang sa flat nga plato tangang saging tangan og sugar daghanon kay para sa diabetic. Daghanon jud sugar daghanon ana tapos wrap Ganon, para sa diabetic. ganon kilo ganon tapos roll ganon lagyan tubig pilit. Ayan. Ganun guys. Pilit. Okay? Update mamaya, okay? Yung pilit. Magluto na tagturon ani. Turn on the clan. And then put that one. And then lagyan na to ng canola oil. It's canola. Canola, and then That is rice for like yan, try natin ko 6 days already. okay, check kung init na ba ang mantika nga na siya pag check guys nga. Pero ang lunuran og isa kung pwede na ba? Pwede na siya. Pwede na siya. Ayan. Tapos, hinaya na to ang kayo kay para di masunog. Ay. Yan, hinay. Pinaka-low. Yan. Tapos, hintayin natin siya. Tapos balik ta rin mamaya, no? Yan siya. Alright. Ano na siya, no? Atong balihon daw. Kung
Kung brown na ba? Ang brown na siya gamay. Ang brown na jutay. Yan o. Brown na siya. Yun. Isa pa. Yan. Yan. Beautiful. Guwapa kay siya. Atong hinayan na pagjutay kay para di siya masunog. Para maluto jud ang saging sa ilalom ba. Yan siya technique hinayan ni mga kayo na pod. Yan. Yan, guwapa na kay siya mga higala. Look. Guwapa sa akong TURON. No, guwapa kay siya. Tala na to. Kaya siya, di pa kay siya brown. Di pa siya brown. Okay. Kaya siya brown na siya. Just 2 minutes more. Let's put this in the middle. Wait. Hindi kaya siya brown. Patunga na to siya. Yan. 2 minutes pa siya. 2 minutos. And then, pwede na siya kaunon. Kapit na. Action! Ayan, luto na siya guys. Lali kayo. Brown na siya la. Luto na siya. Murag bakla. Ay, paminaway mo tingog. Ay, paminaway mo tingog. Talaga pa kayo siya. Yung ano mo, magluto mo guys, ighaon niyo, ihaon niyo sa drain o sa kay parang mantika ba. Hindi mo ma-high blood. Yan. Inyong ipatuloon sa ang mantika. Yan o. Yan. Yan. Okay. Yan. Kung mag-vlog ka dito ba? Yan. Ikaduha na siyang kuan, ikaduha na siyang kawa. Hinay lang kayo kay para di masunog tapos silaw ang saging. Dapat hinahinira siya ang kayo. So kani mga 1 minute pwede na kaunon, madre na ang mantika ni. 1 minute yan. Yes, kagwapa sa akong turon. Okay. Update later. Okay, ayan. Ayan. Daghang sarap na akong vlog. Ay, Mother, yan na yung turon. Masarap? Masarap siya? Syrup kaya. Ano, masarap yung turon? Yes. Okay. Okay, Mother. Yan na yung ginawa naming turon. Masarap daw yung turon. Ang sarap. Hi! Kaya! Sarap ang turon! Alright. Mother, Shirley. Ato lang tilawan ang turon. Mano siya no, giluto na mo. Lami.
Lamig pa sa mong uyab. Lamig siya guys pag wala nang ka. Sugar ay butang. Siga-igaon ka. Lamig siya guys. Siga-igaon ka. Alright. Nahulog yung towel na. Wala na. Yun lang for today. Ang among turon making. See you for my next vlog. Have a good day, everyone.